Kung nagpasalamat po kay si Vianacy, bisag na siya, di ba, si Kaloy sa Ginoo, mabangon na gihapon kada punong tayo. Salamat po sa Ginoo sa iyahang pag-explore. O, nagpasalamat po kay ni anak po karon. Salamat sa kadasig na iyang gihapon na mag-speak karon na gabi sa anak. Salamat po anak. O, nilang yung talag sa pag-tinggol. Alam sa pag basa sa pulong sa Ginoo, akong basahon. Proverbs, kung nakamoy Bible, pakipuan na lang, pakisunod sa Proverbs 3, 5, and 6. Sa Bisayan akong basahon, salig sa Ginoo sa bukos mong kasing-kasing. Ayaw gayon pagsalig sa imong kaalam. Sa 6, hinumdumi siya sa tanan mong buhaton o tultulan kaniya sa matarong madalan. Pagiging tapag-indo, mag-pray ta. Mother God, itugyan ako kanina ang tanan, karong nagabihi. Dili na po, mahimo, Lord, kung wala ka, sa imo lang ako nagsalig. Salamat, Lord, ikaw mamuhat. Karong nagabihi, ikaw magpanalangin sa imong pulong. O ikaw po magpanalangin sa matapos sa karong, Lord. Salamat, Lord, sa tanan imong gibuhat ka namang. Buhog himaya, imo lamang ngayon, Lord. Help me, Lord, paubos ako sa imong atupangan, Lord. Tugyan ako ang tanan ka mo, Lord, in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Ang input mo. Salamat po. Ang Proverbs 3, 5, and 6, morning, atay sa Ginoo sa ako ang i-share karoon ng gabi. Okay. Proverbs, ang book of Proverbs, isulat ni, kasagaran ng writing, isulat ni King Solomon. Si King Solomon, niya, son of David. Si King Solomon, the third king of Israel. The wisest king. So, mauna siya ang iyahang mga panuntiyon. Common kaayon na siya na verse, kanang siguro nakamemorize ang tanan-ani, halos kasagaran sa English. Proverbs 3:5, trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. Sa 6, in all your ways, acknowledge Him, and He shall direct your path. So, dirita sa first nga verse, Proverbs 3:5, trust in the Lord with all your heart. Salig sa Ginoo sa bugos mong kasing-kasing. Buti pasabot kani nga verse nga wala kay mahimo, dili nato kaya sa Ginoo ra gyud ta magsalig. Tungod kay we are weak and He is strong. So mao na nga nagpasabot ko din nga dili ta mag duha-duha. Ako siya tuuhan tungod kay He is always right o dili ta niya limbungan. Ang atong unahan, nakita na sa Ginoo, nasayon siya sa atong ugma. Bisan ang wala natong nakita, nakita niya. Maunang, saliga na ito ang Ginoo sa tanan nga sitwasyon. Sa tanan nga sitwasyon sa atong kinabuhi. Dili lang sa panahon sa kalisod. Kay kung sa ako manggod, sa ako matawhanon, kung panahon sa kalisod, mas mudugol git ka sa Ginoo. Kumbaga, mura, no choice na ba? So, pero, kung ang diri ang musalig kita sa tanan nga sitwasyon, bisan sa kalisod, o bisan sa kahangukay. Pero, usahay manggod sa atong ano, ang sa panahon sa kahangukay, kanang mura makampanti ba, pura ba kampante, ma-relax na, usahay, hindi na ganing mo pray, kahit maayo lagi ang sitwasyon, kanag usahay, hindi na po musimba, yan, ano, kahit okay man ang kuhan, panahon. Pero, sa, kung nabasa man natin, no, ang book of Job,
si Job, nakita nato siya sa kaharuhay sa kalisod, masaligon yun siya sa Ginoo. Labi na katong sa dat, bisan katong datok pa siya, nagpadayon yun ang iyahang pagsalig sa Ginoo. O misamot gihapon bisan sa panahon nga nagkalisod na siya. No, nakita nato niya kinabuhi ko sa to ka kapait na nawala sa iya tanan ang iyahang mga kaptanan, iyang mga anak. Pero wala yun siya nawalan o pagsalig sa Ginoo. Maubitaw nga si Job, di ba? Gidouble ang iyahang blessing sa Ginoo. No? So, madouble ang blessing kung ang pagsalig magapabiling Diyod. So, ang pagsalig sa Ginoo, umabot rin din siya sa atong mga natural kung nakaila kita kaniya. Kung unsa siya mamuhat. Pareha sa atong aba, sa tao. Kung nakaila sa tao, musalig ta sa iya. Pero kung dilita makaila, dilita ta musalig. No? So, inaanag yun dapat ato siyang ilhon ang Ginoo. Subituhon nato siya. So, diha na mo apply ang pagbasa sa Bible. Kaya diha mo yun nato mailhan ang Ginoo pinahagi sa pagbasa sa iyang pulong. No? Ang Ginoo, pasaligan yun siya o matinud-anon o na-prove yun ni throughout the Bible, no? So, kung mag-spend time ta sa pagbasa sa scriptures, makahila kita sa Ginoo o sa iyang mga pamaagi o mapamilyar ta sa iyang kabubutkon. Kung baga, masulito ta sa iya kung mag-spend time yun ta o kaning pagbasa sa Bible, maumog yun na kay Kristuhanon man ta. So, maumog yun na ang atuhang buhaton. Ang Ginoo, nag-expect siya na musalig kita kaniya sa tibuok nato nga kasing-kasing. So, trust in the Lord with all your heart. Sa buog yun, kibat, buog yun, dilit yun yun nga ha. Tungod kay kung wala ta musalig sa tibuok nato nga kasing-kasing, kibali hap lang, gi-question nato ang iyahang abilidad. Gi-question nato ang iyahang abilidad. So, ang tendency, ang posibilidad po na mahitabo, kaya gi-question man ta sa iyahang abilidad, kaya wala man ta ito po sa kanang hold yun na pagsalig, maghimok ta ang atong kaugalingon nga lakang. Mo-action na ta ba? Kay kibali na natay plan B. Nanatay plan B sa atong ang pagkabuhaton. In case nga hindi na mahitabo, nanatay plan B. Ing ana ba? So kung nanatay plan B, kibali, nanay doubts, nanay duha-duha. Kay nanamang tayo kuan, wala na kita pagpupo sa Ginoo. So, kibali, nagproblema na ta nga wala pa siya nahitabo. Murag ing ana ba? No? Kaya sa kanang uban ba, na ako'y madumog ba ba? Kanang instead nga kani-ganing mag-enjoy, mag-banding sa family, muingon ang uban nga, ay dili kay mag-save, kay in case nga masakit na ay makupot. Ano ba? Kibali, ginuna-una na nimo nga masakit ka, ibis nga, nag-pray ba yung tangaligit masakit, nga ganda man. So, kibali nga na, mahitabo ba sa dili ka ng whole ang trust sa God. So, mo na siya nga, kumain ka ng, i-encourage yun nga, whole ang kani trust na to sa Ginoo. So, dirita sa and lean not on your own understanding. So, ayaw gayon pagsalig sa imong kaalam. Sa Bisaya. Kanina verse, nag-ingon ka na itong nalilita mo salig sa atong kaugalingon nga pagsabot. Tungod kay, nga naman, pwede tama, mali. No? Ma-misinterpret na itong uban, ma-underestimate. Yan na ba? Kibali, dili ko ta maning kamot sa pagbuhat sa mga butang sa atong
kaugalingon nga kusog. Dili ta magsalig. Ang atong mga idea, atong mga opinion, ato dyan itugyan sa Ginoo. Ang atong opinion dapat dili mo mulabaw sa unsay giingon sa Ginoo. Tungod kay dili kita kanunay nahibalo sa tinuod. Ang Ginoo ra jud ang nakahibalo. Siya ra jud ang all-knowing, mo ito gitawag siya nga omniscient. No, so dapat ang atong opinion dili jud mulabaw sa iya. We have to let go of what we think we know so that God can show the truth. So John 14:17. So derita sa in all your ways acknowledge him and he shall direct your path. Bisaya hinungdumi siya sa tanan mong buhaton o tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Kaniya verse, nagpasabot nga, i-involve jud nato ang Ginoo sa tanan nato nga pamahagi. I-appeal jud nato siya. For example, kung natay plano nga magpalilkog, whatever, for example, pareha kang matinining na nasa plan nga magpalilkog balay. So, napaambugin si atinining, di ba? Yan yung di pa pray. So, kung na magplano nga magpalit o car, magpalit o motor, or bisan cellphone. So, ato yung tangayong yun nato sa God. Ato yung siya i-appeal sa atong mga kung plano sa mga kaling mga ulitaw na gusto mag-uyab. O, ato, i-pray na dahan. No? O patong gusto mag-minyo, or nanak ba? So, gusto mag-business, gusto mag-abroad, gusto mag-plano, mag-bakasyon. So, yung nga, kibali, ipalangkid na daan natin sa Ginoo. So, wala siya. Kay, kung ato mong itugyan sa iya ha, pag plus tayo ang tanan, kanang at the end, wala din tayo pagbasulan. No? Dili jud mapalpak. Kaya ako man gisalig sa iya ha. No? So, wala siya kay daghan dito mga sitwasyon no, nga kanang kuhan, kanang dilip na tumaknalit siya Ginoo, ang ending, kanang dilip maayo. No? So, the Christian life is one that you live in surrender to the Lord. We live our life for Christ Jesus after we are born again. So, kinabuhin na dito para sa Ginoo after na nahimog naman tali ang anak. So diri nga sa Proverbs 14:12, ingon diri nga, remember, there is a path that looks right to a man, but in the end, it leads to death. So sa tao, inanak din na siya. No? Usahay, di ba, mag-ingon taraw ta nga, ay, kanang tama ni, correct ko ani, pero sa ang ending di ay to papalpakan kuy sa tao na siya no kibali masayop gyud ka so maling akala ba pero ang pagsunod sa pamaagi sa Ginoo sa tanan nga sitwasyon mudala ka nato sa kalinaw o kauswagan ug wala kitay rason nga mabalaka. He brings good out of an unpleasant situation and make sure we are victorious. Okay, dari na ko conclusion nga verse makita dari sa Psalm 84:12. Pagka malipayon ni atong nagsalig kanimo o Ginoo nga labing gamhanan. So mano siya kung nagsalig kita makastay na gid sa tanan so makastay gid so malipayon gid ta. Pero grasya sa Ginoo no ang pagsalig dili pod basta-basta labi na kung moabot ang dili pod basta-basta nga sitwasyon usahay ma-shaken gid ta sa atong mga sa atong trust sa Ginoo. So grasya ra gid sa Ginoo nga masaligon ta magpabilin gid sa Ginoo kay usahay
kung nailumas mag na mga big problems, usahay makuhan mo yung dalong matarong. Pero, pinaagi sa grasya sa Ginoo, makapangayot ka ni Hana. Ato lang yung pangayon sa Ginoo kay, we are weak and He is strong. Dalay yun ang Ginoo sa karong na gabi. So, manindog taalan sa pag-ampo. Father in heaven, thank you, Lord, kay ikaw, Lamhanan. Salamat, Lord.